3, 2, 1. Pangal na dataw. May pangalwan, pangalto, pangalbol. May tatay lang ka. Ay, banda ka man si sa angkal. Tingnan ka nag-ikot ka pa. Adupay ka. Is falling down, falling down, falling down. Tugak! Tugak. O, takuti matay. Ayan. Nahulaw. Uy, naggimas na itinga barbasan. Kasla bulog nga kalding ah. Ay, naialam tata. Naialam. Naialam yung tata. Ay, natinagan niya, Uncle. Roland. Nyata nga Roland. Nya pilido yaw. Fernandez. Uy, among ihin kastulim baga ng Uncle. Apaya. Talaga naialam na titubay tao. Apaya ka maing. Nasanger. Nasa dirty sang aw mo. Ay, nay apo minatayan tumawa taman ti lighter. Apa ya? Sigya ba di sang aw na agapoy, guwab ko na. Agat tubay to. Ay, Uncle. Mano tawon ng Uncle Roland? Mano tawon mo? 60? 66. Uy. Agpakas ko aglinong kayo apo. Agori ka tayo simpa-simpa tayo tibagbagi tayo tanariga no matutuan tayo. Ah, 66 mo, Uncle. At napalak mo nga 67. Ay, ang gana ite. Ayan. Aga, linang kayo apo, tapos migpig sa titudo. Umunod kayo apo, tating palapayag, tatay pamilya nga nasipnan, agparapol da kano. Umunod kayo, tanong makaalak kayo, tinamberyo, madamdama. Wow, dapat premium Well, da. agparapol da kano, madamdama. Mayaman ka talaga, abot yung sinisin. Paano Well. niya? Kanya nga yung tirapper da. Iti first prize da madamdama apo, kalob tilungong. Binas. Second prize. Iti second prize da apo, duwa nga stand nga sabong. Wow. Puraw. Well. Wow. Third prize. Third prize da apo, 3 litro nga purmalay. Consolation The prize. consolation prize, kandila. Masapol kayo damdama. Well, ang brown out. Ayan ka. At asawa ng Uncle Roland. Ang dapat. Ay, napalak na pa kayo. Ang dapat tayo asawa. Dato hindi ba mau? Jadi balay madam. Ay, dahil balay mabaling kang agsaya. Awan di ba ka umutol? Tatakas pangarigan, Uncle. At dati kaya mo kinyamin iingin nga masawa ko awan kaya asawa sino tipilyong niingin winurisulay. Awan madam. Wow! Kas na si Kapay Lugi ah. Inatrabaho ni Uncle Roland. Awan. Ay, sadot. Awan mo trabaho ni Roland. Iti nga sumangot ada dito tao niya. Ay, kasta. Saka kaingin dagito nga edad. Uncle, adda nagibagakin niya nga gwapo kan. Awan madam. Kasta ka talaga tanggapang. Ayan, tata, kaya pa'y kagsalahan kapay mong laulaw. Magaya madam agkantalangan na. Agkanta lang Sa balyan talag tagaroda. Sige, animal ka nagadugami nga pa'y guyot mo. Dati pa'y factory tipik. Kasi ang kala, noon niya tinaramid kong inyam, aramidong kiningay. Nung inulting na data ulong nga kalbaw, iganam mo dati ulok, kas yan. Wow. Nung pinapispisan ka, papispisan Ay, padasam, ipusin ka nga isa no. Nung pinanong patarubang, danugong mo din. Sige. Kas doon ni Uncle. Manipot ulo, ngagpagpababa. Jai. Ulita. Manipot ulo, ngagpagpababa. Maya na karuma na ito'y managpatigaw. Lampo ka na ako siya ingay. Dato yan, Uncle. Sige. Agsala tayo karoon din. Igamang di sikat ni Sulay. Sikat lang, Uncle. Madamay igaman di suso. Balsit isa lang tayo. Hamungay iganan di suso ni Suling Uncle Gamin tilas nga nangigam ditoy. Nay 40 days di kalman. Itilas nga nangigam ditoy. Nakumatos. Adi mat naudi nga imigam di suso ni ingay. Nangabak tiwite. Pili ka. Dati pag malasa mo yung pag-surf yan. Sige. Balsay. Dito'y ka sikat ko, dito'y mo tengad mo.
Mabukol animal ka. Ibagam na nairot Uncle Ay, uray amo ibagbagan, makita mi mo no lumitom ka. Nga nalitong kulay green lang yan. Kasaka wala ni Piccolo. Maestro, pasok. Saan ni Piccolo ni green? Manso, balon si Kawiwi. Ako rin ka ba? Apay nga tikas-tas di mo pa may mau. Manaktak ka mo, mapangaw. Siyempre ito, ipapawag sa lang kami pala. Maestro, pasok. Isaba mo. Mau! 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 Ako rin ka. Kuri Uncle, may yunog. Diyak kalat. Masipit na baka magsigugag. Ay, dati di makasigugin niya. Ang ginginawag pa lang ipapisit ko. Ay! Ay, di ka mapangay. Oo, mapala mo niya naga natatayaw. Ni Rulan. Rulan. Ni Rulan bukal mo. Ako ba ni Rulan nun niya? Kasla pag mulagat nga uko na. Ay, sige. Tatay ni Sulingit ginigdamang sikot na siya mot ditoy. Ay, tasusaw. Ganang ang kapag karulan ama, nagka. Kapot. Kapag. Ni Suling, tingot mo tinigdaman na siya mot dito yung tikalbong. Maestro. Maulaw! Naparang napasyan, hindi balasang. Naparang napasyan, hindi balasang. Naparang napasyan, una na, ay ulan dumanong na. Dumanong na nito'y rulang na at tungaw ka. Tugaw. Katoy, di ka ni tugaw katoy. Ya! Ya! Jump, jump, jump! Jump! Whoop! Upain niyo man. Magawin ka ta, tumulong din. No, nagatugang nga pa'y guyot mo, tatapay gamin kasla nakalputan nga lawlawa, di nga makalangkoy. Sige, sige Uncle. Ay, tugaw. Nasa kapoy tumulan. Batay ka. Batay ka, Bes. Batay, Bes. Kita man, nagsingpot pa dati ang sisit nga ng titi tugaw mo. Sige, maingay. Agore ka sumagpata mo. Kas na, la. Nayan na, nagpintas na katutok di spotlight kanya, Ang Mike. bolang kristal. Alas 8, ipanagtakim into lubiga. Hagay. 1, 2, 1, 2, 3, go! Bagong Pilipinas, bagong mukha. Mag-receive niyo ba? May isang salita, break it down, oh! Everybody say, oh! Ako na karoon ng lagapon na wayan, namrili mo ka pala doon, nak, lakay nga kalbo. Ay, ako rin kaingay. Nagsalot-salt. Masok atali puspos na. Pagmutot Uncle, Uncle, ang batong di spotlight may x-ray ta ulo. Well, makita mo yung utak mo. Iniga makulong. Ulo, makalbo. Ay, ngel. Igamang mo di ulo ni Ingin Bes. Ulan, yung ganang kami lalas 12. Awan signal. Ulo. Iniga makulong. Ulo. Ulo na din eh! Ulo na igama! Kasta. Kas lamo lang nag-amlingan ti pamayam Ay, mababaina. Inig ka makulo. Ay, mababaina. Inig ka makulo. Kunana. Ay alayo ka payalayan ka. Inig ka makulo. Ay, mababaina. Kaslama naman mabitog ko dati aginat na kalauo. Pagpagkalmatan, guys. Sige. Igamti ko namin ang pagkal. Inya ti babati ulo ng kelrulan. Madam. Na? Awan madam. Inya ti babae ti ulo, nga kalbo. Awan madam.
Awan na Awan na talaga kami tamay may sahog. dito tayong tinalanit nga moving mo. Ito ay airport. Airport. Inig gamak mo. Tikla ka man kal kasari. Wala kaya sa tuldo. Sige, tikla ka. Inig gamak mo. Basta. Nag-sit dati nga lakay. Ay mababahina. Inig gamak mo. Ay mababahina. Inig gamak mo. Ulanan. Ay adayo ka payayayatan. Inig gamak mo. Ay mababahina. Unay mo tata mairis tata kiday ko lapis lang tata pinaggulot ko dito. Gusto na, malulubot ang ulo ni Ingay. Hindi natin mapati. Uy, nagwapo nag-is-isom ni Rulan. Ano ko nagwapo? Malilis amin nga gubok na rin. Amulaw na nga ngit, uncle. Kani, maunagan titakas nga angin. Hindi natin mapati ulaw. Ay, tayo muging mau. Madam. Madam ka nga, madam, attorney ah. Attorney ko na. Ano to na? Nasa attorney ah, ate judge. Well, inya ti babati moging ni Rulan. Mga mabaling ti kiday, mainis di kiday ko. Awan. Dati ni dati kasla palatang tinyog. Agong. Agong, hindi marunong kasla palatang tinyog. Inig gamak Agong. Uncle. Igabang mo na, guys. Oh, kasi Agulay ka sa live. Nagangsag. apa yung mismo katatayang kalulan? Nakan ka nagpauy-oy. Punasan! Ang tita punasan ta. Nangat ta, naguray ka tapuna. Ang tao, tapunasan ta, ukrado. Punasan. Mabalina. Nyamot kan Roland, sumaplit pa kasang aw-maw. Punang ka. Nalang abto niya sang aw na Ayan, pamilya sinisin tumangot ang mantilator yaw. Apa yan? Sinjak jingiwan natin buwak ko na. Hirain yan, bes, kumidag. Yang ka dito pis mo, tubay tao. Nagmulumog ka mo ti tubay tao. Madam. Nyangay. Red Horse, oh, ilang kabadje. May sarap. May salang. Inig gamak agong. Oh. Upload-loading mo, dapat lang ka. Dapat ang arulan tinakan mo, dapat ang kaludin. Inig gamak. agong. Ngel-ngel. Jagong na ka pang lumaw. Ay mabainat. Inig gamak agong. Agong nga madugdugong. Inig gamak agong. Una na. Kanyana yung kapayayatan. Inig gamak agong. Agong nga kadugdugong. Inya ti babati agong. Apa ti katawa na di rupa. Ni ang nga mabaling tingiwat, alang nga kawalon na dingiwat ka, oh. Timid. Di kayo timid. Mereka. Nyangay bes. Eh? Ada ang bakti dito yan. Na-stroke tayo ti mafia. Gagarda yan. Ay, agsilsilos. Nabarsakan ng antulang ini tais dito yan ingay. Karon. Uy, baka kurabon na ka kayo. Ay, Ay, ang pirpirok di ay. Sino ti? Ay, boss. Sinaw. Ay, ito ka mau. Well, ay, makiapag si kumari mo. Ay, tungaw ka no, kunanan eh. Inyara sa as na kuan mo no, tinayimpaga. Awampay, ay, gugunang. Awampay ka no, asawa na, kasta nga talaga, tanggapon. Tagmano ay siyaw. Tagmano ti ay siyaw. Libre. Siguro isbo ate niya. So nga libre. Uy, nag-imarngipon na talaga, sumursurot ti protocol. Kaya mo di kami katuyan. Tugaw toy. Toy. Pagtugawan mo, Di na kaya kasi. Uy, nag-imarngipon na, sumursurot ti protocol. Protocol. Naka-social distancing. Uy, ingin ka sa kayat ko dajay. Uy, napayang. Ate sa atin, arabon na kakada mapungot dati. Awa. Nag-imarngipon na kasla nag-adik landok. Iti ka niyo. Makati man ka, makati kursunada na ka. Basta sikang kay Lugi ah.
Nagimar ka ng katintilog. Sagay sa kami, makayo. Makatuyan! Makan kasumbon ta. Makan. Waduh, Pak, sagay si kami sulay si kami mo ni Roland. Makan. Kita may katuyaw. Makan. Ako pipilitin lang kapakan na eh. Nakutong launa ingay. Uy, kas lakay bubo nga piyog. Ito tayo teammate. Ay, timid ka mag-teammate. Oh, timid. Timid. Yang uncle malulungkot takin niya mo. Timid ka mag-timid. Ay mababaina. Timid ka mag-timid. Ay mababaina. Inungwak. Ay, itong abali titong ko. Anong sulay? Ongo, inungwak sila ka. Ikaw titungtungan. Ngam, inungwak sila ka. Indapay nakaparamit insurance ko. Indapay kaya tagsamal. Hana ka na riyag. Inungwak sila ka. Magdiniga mo tagsapul kwartan. Ang lang estudyante nila kay kukunak tumal. Oh, sige. Kumang ka. Sige. Timid. Inungwa jay. Aguray ko. Maariya ka. Kasla ko kay inong mong tatay ko. Inungwak titibig. Ay atayo ka pa. Ay atay. Inig ka magtibig. Timid. Ay di Ikaw mo. Basta. Inya, tibabati tibig. Ukol. Tengad. Tenged. Tengad. Ini kamak tenged. Ay mababarina. Ini kamak tenged. Ay mababarina. Ini kamak tenged. Kulana. Ay, madasaw! Inig ka. Ay mababarina. Inya ti babati tenged ni Roland. Kito teman tabakal. Ito tayon barukong. Hindi baru ko nga. Hey, ito tayon barukong Roland. Nadanon mo dati pagbibiyag ti ubeng. Agpili ka. Inya kaya mo, petroleum gini, winutire black. Ibanda kanawan kanigig. Awan. Tanawan. Tanawang tanong kang alugi kita. Lalalala. Kupa nga guyod dati, 80,000 tigastos ko to yun, hanggang mga lugi. Kasi ang tala. Noon niya tinaramit kung kabarukong mo, isumat ka namin doon, di barukong niingay. Oh, sige. Ay, gamay ka. Tinig ka magbarukong. Alay, pangyasan mo. Kasama ka na pa ba? Ay, mababaina. Tinig ka magbarukong. Oh, ramasan. Oh, Ate, ramasan. tinig ka ko. Tinig ka magbarukong. Ay, mababaina. Tinig ka magbarukong. Ay, adayo ka pa. Ay, adat. Tinig ka magbarukong. Badagdol tilmon ng kaslala baabon nga baka. Dapat! Hinaot-kot baruko. Ay mababaina. Inay-ayam kot mungay. Kuteng-tengen di mungay ko, paturay mo dyan sunggarak Ay mababaina. Hoy, lagi martitibit na dati lakay. Kasla tugaw ti bisiklita. Tumpes! Allah! Mapalinata nga pagkampyon ng gala! Ang wala kang tumtumog, malusok na barukong mo. Pinananggal! Oh! Inaprusak barukong kulala. Ay adayo kapay ay ayatut. Inungwak. Ungo. Ungwang. Ungo. Animal ka na kalas mo di sungo na nga umungno, kaslaki multi manok. Ungo. Naguli ka siya tagad jas Roland. Inungwak barukong. Ano indanon? Indanon ko yung ngaw. Inongwa baro. Ini Ay, sige kinimot. Inongwa baro. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nailimitaw. Bunggo lang tautog ka ka.
tita yung baban. Tita yun baba. Teteteng nga. Basta kailangan duwan. Uncle, hana mga mabaling nga gigam di tayo tetengang kababae. Di ba duwa kayo niingin ta parehas kayo nga ukulan niya. Nairulan. Napagas mo la dataw. Na makapagkula mo lang ang titugi ti asingga. Ha? Kasi ka naktaon. Haan, kasjay karugit. Sige, go. Uncle, rhythm di imam. Ilaya mo. Layat pa lang ah. Inigama tengah ay di makatawa. Inigama tengah Nabagas. ay di makatawa. Inigama tengah inigama tengah. Manaktak ka mo, mapanang, nag-imer ka rin, uray la sunggar. Natiplok ka na talaga. Nanggagmaw. Ano nga, bitin na narigat yung mabibitin. Ang patataw! Hindi ka magtinga, ay di makatala. Hindi ka magtinga, ay di makatala. Hindi ka magtinga, kulay. Hindi ka magtinga. Lintaran Angkal, lumikat kumatang ka mong sisilay. Ay, tumawag kami man ay siyaw. Well, dapalan tati ay. Namo dati dugol mo, nagpababa. Nagpalang daan. Ay, nangtoy. Ano, nagdugol. Ipagam mo impulso na. Ay, taon. Ako rin katari na. Rinaan. Awanan, jiguiter na day nagpababa. Ano tayo, palakpakan tayo. Ayan, umabakan ang kalunan. Nga, nagmaitawid ako kumkas na ko bisok lang. Kalot, tibis Salog ko. ko bisok ko. Nay, punpun kalubigaton. Isuro mo mo dati, kukusaka mo. Ang tinakaw mo sa malangit, chinilas mo, nagbasi mo. Chinilas ubing. Ayan. Thank you so much, Uncle. Tatangkal, inalad ka tatay G, nagtungawam, itulod na ka mo. Well, kahit inalada kay Jay, tulod na kamot lang, Uncle. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw kin Uncle Roland, taitulod men. Dagiti mga yat apo nga makipagtulod, ijay kay laeng likod. Uncle Roland, o dati kayat mo nga ibaga, agpatpatagitdop ka laeng ang kagpagpakita, tama nagbukbuteng kami. Uncle Roland, ipabalon mi kinyam, dagiti ulos, midyas, takmuti kaglamin di biyahe. Kung dati kay kaya mo nga pabanglo, ipabalon mi meten, tanudi kanton nga agsubsuble, kung hangka madanagan, takumplit pun mi, di siyam nga lualo. Agdamatan, ti kwarta tabulsam, ngayon bagla pamasahin, nga dumanon, kini San Pedro. Ijay ti umulwanan na suling, ijay, tayo ti pagkita. Iyatangan dakamot ka na nayon ti arak mo. Won, tayo, umulwanan ijay, tayo ti pagbitakan ti inek. May upeng ti styro di likod, sagay sa laang pansit kung dinardaraan lakargana. Kaya, Kung pamilya ni Rulan, gaggadon yun di manok, tano makakulipagpakpay. Intayon, awan ti tumaltalyaw. Ay, manong ko manong ka! ay, maisa na! Naisala di bangkay. Iyon na mo lang ka kasi katingalay. Iusok yaw. Ayan, sakbay tayo ng lipasan ng kal. Aghay ka man pa di YouTube video tayo. Tama palabas ti Manong Aldaw. Ada Jay Cantun YouTube. Ayan. Thank you so much, Uncle, for being sport. Palakpakan tayo man ni Uncle nga Roland. Ayan. Alright, ayan. Siyempre, Apo, abto ka na ka. Thank you so much, Uncle. Di bali, Uncle, puya am to di YouTube no next week. No, atakan tupay nga biya. Ayan, syempre, Apo, limited Apo, ti oras min, ituloy min, Apo, at panagpakatawa, may gala kayo, tapos